Naminaw pag-ayo ang mga bata sa gitudlo kanila atol sa product development activity nga gipahigayon sa City Hall kagahapon Mayo 28, 2026 nga kabahin kini sa 5 ka adlaw nga Kidpreneurship Bootcamp Season 2. Mismo ang City Public Information Services and Capability Development Office ang nanguna sa aktibidad nga ang tinguha makatuon ang mga partisipante isip mga young entrepreneurs pinaagi sa training sa pagnegosyo. Gitudloan ng mga bata paghimo og lain-laing produkto sa food and beverages. Sumala sa organizers, ang programa gimugna aron matudloan ng mga kabataan sa konsepto sa entrepreneurship, pagdumala sa produkto o palambo sa ilahang creative thinking pinaagi sa aktwal nga pagbuhat o papakita sa ilang mga produkto. Naghatag og oportunidad ang Kidpreneurship Bootcamp alang sa kabataan aron makakaton sa praktikal nga kahibalo sa negosyo ug disiplina sa pagdumala sa ilang kaugalingong produkto isip preparasyon sa umaabot nga kalampusan sa natad sa entrepreneurship. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.